The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 10:30, even all the hairs on your head are numbered. Isaiah 41:10, fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee. Yea, I will hold or uphold thee with the right hand of my righteousness. Galatians 5:22-23, verse 22, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Verse 23, meekness, temperance, against such there is no law. Ephesians 4:22-24, throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. James 4:10, humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Psalms 37:4, take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi at atong tagsatag sa kakalag. As our SOP, excuse me, our standard operating procedure, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsatag sa natong kakalag kung napawa kita yung mga sala. Kaya kung dili na ito isugid, kini mga sala, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa. 1 John 1:9, nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you face or you are facing is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Diya sa Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magampot ta sa ilong. Let us pray. Magampot ta bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagdala kanamo nining dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong malaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga suki na, atong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome to our Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw, doon na nasantay bago nga pagtulunan. Nga karon giuluhan kini og living the dynamic life in the devil's world. Kung balikan, living the dynamic life in the devil's world. Sa Binisaya, ato ning giumbad og
ang pagkinabuhi sa usa ka mabulukon kulbayhina mga pagkinabuhi ni ining dapit nga gigamhan sa yawa in the devil's world. Okay? So this is our title that we can concentrate for the next few weeks. Una sa tanan, atong labaso ng imong panumduman, unsa kaminungdanon dini atong ginabuhat ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini atong pagtuon gikan lamang kini sa Biblia, the Word of God. Una sa tanan, ako kang tagan og paglabas unsa kining Biblia. Now, una sa tanan, the Bible is the instruction manual of every believer's life on earth. Now, sama-sama palit nimo nga mga appliance, adlaw-adlaw kang mupalit og mga butang, nagatanga gyud no kanang mga butanga og gitawag og instruction manual aron imong mapahimuslan kanang maong butang pinagi sa imong pagsunod sa mga pahimangno unsay imong buhaton aron ikaw you will really enjoy that kind of thing that you buy or appliance or whatever. So also sa atong pagkinabuhing Kristohanon, nanginahanglan kinig basahon ang instruction manual unsaon nato pagkinabuhi sa husto, tukma, tarong ug subay sa instruction manual niya ng kabubuton sa Dios. Now ang instruction manual mao ang atong gigamit karon nga Biblia. Okay. What else? The Bible is the very compass that every believer needs in his pursuit in life, with which kini gawas nga kompas mao kini maga giya kanato sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Unsa may gisulti diha sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Magaiwang kini sa atong alagianan sa kinabuhi. So that's a compass. Ang gawas pa niya na the modern manna with which to feed every believer's soul. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Gawas pa niya na, kining Biblia, mao ang atong battle manual for every soldier of Christ. Kita mga magtotoo, mga sundalo kita ni Ginoong Hesukristo, og ang Biblia, mao kini ang battle manual sa matag sundalo ni Kristo. Gawas pa niini, ang Biblia mao ang espirituhanon nga oxygen sa matag magtutuo with which to breathe in and breathe out. Kinahanglan nga mo itong gamiton sa itong paghinawa pasod o paghinawa pagawas. That's why we study God's Word, ipasod nato sa atong kalag o atong ipagawas pinaagi sa ato ng paggamit nini sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Gawas pa niya ini, ang Biblia mao ang labing mainungdanong basahon, the greatest book on the face of the earth. O gani, kini lamang maong basahon, not only informs but it transforms lives. Nagausab sa mga kinabuhi. This is the only book nga contain sa pulong gayud mismo sa Dios. The very Word of God, inerrant, infallible Word. Way pagkasayop, way pagkasipyat, o naga-instruct kini any member of the human race how to get saved. Unsaon maluwas. Unsaon pagkaluwas sa tao,
ug kini ang basahon nga naga-instruct sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo unsaon sa pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga may kahulugan, may katuyuan, and with definition. In other words, unsaon pagkinabuhi sa usa ka malipayon, contented, dynamic, abundant, fantastic, kulbahinam, and a victorious life. Madinaugon nga kinabuhi, pagkinabuhi diha sa gahom sa Dios. Dapit kini nga may gahom sa Dios sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Now, of course, gawas pa niini, ang pulong sa Dios, the very Word of God, is the divine viewpoint, the mind of Christ, matod pa sa 1 Corinthians 2:16. O, way makalupig, way makalabaw, way makatupong sa kabililhon o kaminungdanon sa pulong sa Dios. Isaiah 55:8 and 9, kanunay nato kining kutlo, unsay gisulti diha. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Pulong kana sa Dios. Gikan gyud sa iyang unahon, gikan siyang baba, iyang gibungat. Pinaagi dinhi sa Biblia nga atong ginagamit sa pagtuon sa iyang pulong. Now, well, it's understandable na dili kita makahigugmag tao nga wa na to mailhi, wa na to masayrig kinsa siya, right? The same thing with God. We cannot love God if we do not know who and what He is. Sabot ka? Dili yun. Now, usa lamang kapagi nga atong mailhan kinsa og unsa ang Dios. Ang iyang persona, ang iyang kinaiya, His essence, and that is to study and learn and apply the Word of God contained ni ining libro nga itong itawag o Biblia. In this very age in which we live, the church age, mo kini ang tawag ni atong panahon karon, panahon sa simbahan, ang matag magtutuo gisangkapan sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang author of the Bible, a right pastor teacher who has the gift to teach. Doon na siya ay gasa sa pagtudlo, pinagi sa ministry sa balaang Espiritu Santo, so he can be properly guided and instructed in his spiritual growth. Now, I'm talking about a believer. So, niining panahon na, akong balikon, niining atong katuigan sa simbahan na atong gipuy-an karon, ang matag magtutuo gisangkapan sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang author sa Bible, ug usa ka tukma nga pastor magtutudlo nga naay gasa sa pagtudlo, pinaagi sa ministry of God the Holy Spirit. Aron sa ingon niya na ang usa ka magtutuo will be properly guided and instructed in his spiritual growth. Natiman ni, by just reading the Bible without your right pastor teacher teaching you, pinagi sa gitawag natong ICE method, isagogical, categorical, and exegetical method. Now get this, you will be going nowhere in your spiritual life. Sabtagina. Dili yun. Nga naman. Tubag, tungod kay that's the way God designed for a church age believer. By just reading the Bible. Dili na mo'y pagi. That's not the way God designed. In fact, the tendency for a believer who just reads the Bible without the guidance of a spirit-filled pastor teacher is that mo sangko lang kini siya sa paghubad sa pulong sa Dios in the human viewpoint. Tinawhanon ra gyud niya ang analisar o pagtimbang-timbang niya na tinawhanon ra gyud. Thus, kanang maong magtutuo will wind up applying the
Know it yourself, kit sa iyong espirituanong kinabuhi. Ang grabe pa, he's going to end up being a legalistic believer. In short, he becomes a loser believer because he will now become an arrogant, self-righteous believer. He's a loser believer. He is miserable believer. Di man niyo na. Ay pangutanan ako, can you afford to become a loser believer? Makaako ka ba? Nga mahimo kang kanang magtutuo nga pildero sa imong pagkakristohanon? Makaako ka ba? Mao ka na. Ang timan-an nimo kining mga butanga kay mahinungdanon kini pagayo. So, you cannot afford, I don't think so, nga mahimo ka lang nga pildero sa imong kristiyanong pagkinabuhi. Now, kinira bang atong title nining ato karong gitunan, mahinungdaan nun pagayo. Living the dynamic life in the devil's world. You see? Mao man niya atong gitunan karon. Unsaon to pagkinabuhi usa ka madinaugon, malampuson nga kinabuhing Kristohanon. Taliwan ining dapit nga gigamhan sa kaaway sa Dios nga mao si Satanas. Siya ang gihatagag kanang ingnon ta pribilehiyo. You see? Gihatagag higayon kay tungod nining atong tunan as we go along, may tungod nining away nga langit nun. Angelic conflict. Now, so therefore, akong pangutanan nimo, maka-afford ka ba? Makaako ka ba nga mahimong loser believer? Can you afford to waste your time? Waste your life? But for a believer nga ingnon ta who is plugged into this categorical study of the Word of God, pinagin ining ICE method, grasya kini. Dili kita angayan ini. Wa kita katakos ni ini. We don't deserve it. We don't work for it. We don't earn it. Kay kini sangkap kini sa Dios. This is God's divine provision. So, ingon ta nga, you take it or leave it. Gamita ka na imong kabubuton. Si man usab ang prinsipyo. Those that are His, kantong ay iyaha sa Dios, are only what? Remnants raraba. Salin raraba. And those that are following Him in His instruction to the letter are also what? Remnants rausab. Mga salin ra gyapon. After all, it is a matter of choice. Di man na. Nawalang sa usa ka di magtutuo to get saved aron siya maluwas. Ang hingpit nga paagi sa Dios is commanded in His word. Na diha sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Ang popular kayo nga bersikulo, John 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:18. He who believes in Him, kang Yesu Kristo, is not condemned. But he who does not believe is condemned already because he has not believed in the only begotten Son of God. Mao kana. Ang tugon, pahimangno, kabubuton sa Dios. That is God's perfect way for a person to go to heaven. There is absolutely no other way. Wala. Faith alone in Christ alone. Now, alang sa usa ka magtotoo, akong itabok-tabok ning akong paghisgot ngadto sa magtotoo ngadto sa di magtotoo. Now, for a believer, aron siya makatuman
sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. So he can fulfill God's plan, purpose, and will for his life. Unsa may iyang buhaton? He is supposed to study Bible doctrine. Pulong sa kining atong ibuhat adlaw-adlaw. Ang disenyo sa Dios sa usa ka magtutuo is for that believer to be always in fellowship with God. Unsaon man? Well, we have studied this in the past. Unsaon sa usa ka magtutuo nga anay pakigambitay sa Dios. Fellowship with God. Pinaagi sa iyang pagsugid, paghingalan, pag-admitir, pag-angkon nga siya nakabuhat og mga sala, kanang mga sala iya kanang isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, ang hingpit nga paagi o disenyo sa Dios for every believer is for that believer to apply the key word. Ang atong gihatag kanimo nga keyword o inunta kanang memory aid or slogan nining atong Bible study through the YouTube. Operation SLBA. So I hope din na nimong makalimtan ha. Operation SLBA. S, study. Learn ang L. B, believe. A, apply. Akong balikon. Operation SLBA. Operation study, learn, believe, apply. Mao kana ang atong slogan. Now, sa diha nga usa ka magtutuo professes to love the Lord Jesus Christ, then he's supposed to study God's Word. Nga naman, tungod kay there is absolutely no way nga imong mabuwag si Ginoong Jesucristo, who is the living Word, from the written Word nga mao ang Biblia, or vice versa. Nga naman, tungod kay si Kristo ug ang Biblia are one and the same. Sabtag ina. Akong balikon, Christ and the Bible are one and the same. So therefore, ang Yahweh nga atong mailhan ug atong mahigugma si Ginoong Jesucristo, with whom all believers are united at the moment of salvation. Ha? Sa diha nga imong gituuhan si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, then you are now united with Him, with the Lord Jesus Christ. So kay united ka man niya, ang iyang manduro ba mo, tuniya ang akong pulong. Sunda, tumana ang akong pulong. That is, to study His Word and then believe and apply. Now, una sa tanan, ang pag-ila kinsa ug unsa ang Dios, pinaagi sa atong pagtuon siyang pulong. Kinahanglan ato kining buhaton nga pinaagi sa usa ka pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. Only through a gifted pastor teacher. Dili kay si bisan kinsa lang. Kay naagyoy gasa sa pagtudlo. Kay ang Biblia ayaw kalimot, John 14:6 nagaingon si Ginoong Jesucristo mismo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kon pinaagi lamang kanako. This statement comes directly from the lips of our Lord Jesus Christ. Gikan yun sa iyang baba. Busa, si Ginoong Jesucristo maoran ang bugtong agianan, bugtong dalan nga atong sundon. Siya ra ang bugtong kamatuoran nga atong tuuhan, ug siya lamang ang bugtong kinabuhi nga atong kinabuhion. And outside of Him, there is no other way. There is no other truth. There is no other life. Kasabot ka? Ang matag tao ni ining kalibutan na, gihatagan ra ba o
stimulus. Kining stimulus, ako ning giuban binisayaw pag-agda, pag-aghat, o pagdapit. Okay? O ang matag stimulus sa atong nahibawan sa mga eskwelahan, kolehiyo, universidad, atong nahibawan nga ang stimulus na ginahanglan og tubag. Gusto? It needs a response. O kanang kining maong response, kining maong tubag sa tao, dili siya makakontrol. Ang makontrol sa Dios mao ang iyang stimulus. Samtang yun na, sundan ni. Ang stimulus, gikontrol, gidumala sa Dios. Gusto? Ang atong tubag, ang tubag sa tao, ngadto sa maong stimulus, ang tao mo ay nagakontrol. Dili ang Dios. Di na mo hilabot ang Dios niya na. Di na gyud siya mo tandog. Nagarespeto man gani. O karon ang resulta, na may resulta. Mao ni akong giingon nimo, every stimulus needs a response, and every response has a result. O ang resulta, ang Dios na nasab ang magakontrolar niya na. So, God controls the result. Now, we need to receive Him, ni Ginoong Jesucristo, nga atong bugtong manluluwas. O Ginoo, tungod kay, He is the greatest and most precious gift of all that God offers to every human being. Matag tao ning kalimutan na, hatagan, gasaan sa Dios. Nga si Ginoong Jesucristo, mora ang gasa. Ug siya si Ginoong Jesucristo, mora lamang ang bugtong tigpataliwala tali sa tao ug sa Dios. As what 1 Timothy 2:5 says, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Ang Biblia nagaingon diha sa Acts 4:12. Paminaw. Salvation is found in no way or in no one else. For there is no other name given to men by which we must be saved. Na, walain, si Ginoong Jesucristo ra gyud. Kay si Ginoong Jesucristo mao kini ang pagpadayag sa dili masukod, dili matukngan, the immeasurable and unfathomable love of God for man. So God says in Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Pulong ka na sa Dios, dili na pulong sa tao. Nonya, akong balikon sa pagkutlo, ang Juan 3:36 nagaingon, siya nga nagatuo sa anak, makaangkon og kinabuhing dayon. Apan siya nga wala mo tuo sa anak, dili siya makakitag kinabuhi, kundili ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa sa diha nga atong makatunan ug atong gamito na ang pulo sa Dios sa atong kinabuhi, life, paminaw, ang kinabuhi mahimo na kini nga kulba hinam. It becomes fabulous, fantastic, exciting. This time with a purpose, with meaning, and with definition. Mao kana how to live the dynamic life in the midst of this Satan's world nga iyang dumala. So, the very key to successful, victorious Christian life, mao nga ang magtutuo, makaangkon unta siya og virtue love. Gitawag nato ning virtue love. That virtue which is the byproduct kini, resulta kini sa atong kahibalo kaalam sa mga kamatuoran sa Biblia being applied na sa atong kinabuhi. God says to every believer to prioritize Him. Ato siyang hatagag pasiuna. Siya gyud may una sa atong kinabuhi ug ang iyang pulong. Kay kini rarabang duha, ang Dios ug ang iyang pulong, mao dili na mausab hangtod sa kangturan. Heaven and earth will pass away, but my word will not pass away. Matud pa sa Dios.
O kinirang duha, mo'y dili na mausab. This is the only two immutables in the entire universe. And God guarantees to take care of the rest. Kung imo siyang himuon nga pasiuna sa imong kinabuhi. Number one sa imong kinabuhi, ug ang iyang pulong. And God guarantees to take care of the rest. Since God keeps His word. Iyag yung tumanon ang iyang pulong. Ug busa, din ato sang hunongon ug ato ning ipadayon ugma kay mao pa man kining opening nato nining maong title sa atong hilisgutan, atong tun-anan nga how to live a dynamic life in the midst of this Satan's world. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. Higayon kini, a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe, kini usa ka higayon that you have to consider. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Jesus Christ is the only source of life, ug siya ang atong sundon. Ang iyang pulong nga gisulti sa pulong sa Dios diha sa Acts 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So, what does that mean for Christ to die for us? Kay siya namatay man dito sa cross. Kini nakahulugan that while He was hanging on the cross, ang Diyos kamahan, mibubo sa tanan nga mga sala sa tibuok kalibutan. All the sins of all mankind, ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug iya kadtong dawat all of our sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty. Iyang gibayran ang sohol sa sala maong kamatayon. So, He paid the penalty demanded by God for sin. Now, sa diha nga imong tuuhan siya sa iyang gibuhat dito sa cross, once you accept the work of Christ, that is eternal life. So right where you sit right now, makahimo ka sa maong desisyon for or against Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let us pray. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. We thank you, Father, that we have that wonderful knowledge of you through your word. We ask all this in Christ's precious name. Amen.